Durugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipaninyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Gisaulog ron sa simbahan ang pista nila ni San Basilio the Great, Saint Basil the Great o nila ni San Gregorio Nacianceno, mga obispo ni o doktor sa simbahan sa mga 4th century, mga 330 AD to 380 AD. So mga edad ani nila naras mga 50 kapin, nangamatay na sila, pero nakahatag sila og dako kayong contribution sa atong simbahan kay gigamit nila ang ilang talento, ang ilang higayon o ang ilang mga salapi aron sa pagsabwag sa atong pagtuo o pagdipinsa niini batok sa mga heresies nang buot mo guba sa atong doktrina, labi na gyud ang Arianism. Arianism misalikway nga si Kristo tinuod nga Dios. Gipamatud-an ni San Basilio ug ni San Gregorio nga si Kristo tinuod nga Dios, tinuod sad nga tao. Uban kanila atong iampo nga atong mga kadagkuan sa simbahan ug sa nasod mahimong lig-on sa ilang pagtuo diha sa Ginoo aron ilang mahatag unsa gyud tinuod nga gikinahanglan sa katawhan alang sa kaluwasan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo og mabungahon og luwas nga kinabuhi matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nga nagtudlo ka sa imong simbahan pinaagi sa mga panigingnan o pagpanudlo ni San Basilio o San Gregorio, itugot na ngamuyo kami nga makakaton kami sa imong kamatuuran diha sa pagpaubos o sa kanunay magbansay niini diha sa paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Nan, kinsa man ang bakakon. Ang bakakon mao kadtong nag-ingon nga si Jesus dili mao ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo kay gisalikway man niya ang Amahan ug ang Anak. Kay ang nagsalikway sa Anak nagsalikway usab sa Amahan
ug ang midawat sa anak midawat usab sa amahan. Busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kun inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak ug sa amahan. Ang gisaad ni Kristo kanato mao ang kinabuhing walay katapusan. Gisulatan ko kamo mahitungod ni adtong buot mulimbong kaninyo. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang espiritu ug samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo, wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda ang itudlo kaninyo sa espiritu ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kang Kristo sa iya unyang pagbalik. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Awiti ang Ginoo o bagong awit, kay naghimo siya og katingalahang mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakakabot og kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton, ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahom sa Dios.
sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ni ikaw, Ginoo. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga magkadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila, mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay, nangutana sila, si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila, dili, mitubag siya. Og sila miingon, nan sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kinsa ang gisulti ni propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo, gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili mao ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi, moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo dito sa Betania sa tabok sa suba sa Jordan, diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang ilang mensahe. Ito. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Pasabot kining makaluluwas nga gahom sa Dios mabati sa tibuok kalibutan. Pero kung atong tanawon, wala pa man sila social media sa una, pares aning ato karon, dito rin gito sila naglibot-libot sa Jerusalem, Galilea, ang mga unang nagsunod ni Jesus. O ang mga propeta, dito rasad sa ilang mga lugar, mga kanirasang gitawag nato og Holy Land or kanang mga eryaha diha, libot sa Mediterranean. Pero nganong karon, niya naman sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe tungod kay kamatuoran man. Truth ang ilang gisulti, kamatuoran. Ang bakak mawara man na kadugayan, pero ang kamatuoran mao gid naay mulungtad. Lingiyay mong tupad ing na tinuod ng imong naong, tinuod og tinuod ng imong naong mulungtad gina hangtod sa gabi, pero di na tinuod sigihan na nimo gritoke kada oras, kada
Pero tinuod na imong naong, ang imong nakit-an karon, mauro sa na imong makit-an ugma, mauro sa na makit-an nimo sunod simana, mauro sa na makit-an nimo sunod tuig. Pero dili gani na tinuod, mag-usab-usab na. Usab-usab ang kolor, ang porma, ang mga tap-tap diha, mausab-usab. Kung ang ato sang kinabuhi dili tinuod, wa ta magpuyo sa kamatuoran, ang ato sang binuhatan mag-usab-usab. Musta mga ato mga politicians karon, dol-dool na bang eleksyon. Sama na sila matinud-anon o bakakon. Ilhana nato ang mga matinud-anon kay ang ilang gihimong baruganan karon, maura na ilang baruganan hangtod mahuman ilang termino kung ma-elected man, o bisan pa moabot ang sunod nga eleksyon, maura gid na ilang baruganan, bisan pag-atakiho na sila, hulgao na sila, or di na sila butaran, maura gid na ilang baruganan, maunay matinud-anon. Pero kana mga bakakon nga mga politicians, mag-usab-usab, depende lag-asang hangin padong. Muna gitawag na itong balimbing, na kung kinsa gani ang naa sa puder, adto sila mo pabor. Nya kung mawa na sa nas puder, ila na sa nang biyaan, adto na sad sila. Nya usahay, katawanan kay sila. Kaya binilag kitang mga butante wa magmonitor. Kay bawa mata nga sila sa una, diri dapita niya. Karon di na sad sila speakers. Nya mga profesional ba na, mga dato ba na, pero way mga baruganan nga klaro. Ang ilang gisulti karon, ilang osbon ini kasunod higayon. Bakakon. Muna dili mulungtad, latas sa tibuok kalibutan ang ilang mensahe kay ma-check man siya nga bakak di ay. Paragod aning ato mga technology, mutuo ba mo nga ang atong technology kasaligan? Kanibang tanan na to rong gipanghimo, mga improvements, mga developments nga sa una, dili kita kalupad anang hangin. Karon dagko na kay mga aircraft, muda nagtagpila ka gatos ka mga tao o kargamento. Mutuo mo nga kasaligan na. Karon ay naibagong nakras nga eroplano. So, mantingali sa usa ka semana, last week, 5 kabuk na crash nga eroplano in the whole world. Ang pinakagrabe ang sa South Korea, niadtong Domingo mantingali to. 179 kabuk patay. Nya unsa ra gyud kontra, matud pas pinaka kasaligan na report, pero gi-question sa gyapon ni bird strike. Kana bang nakasugat og panon sa mga langgam, nya nasod ngadto sa iyang makina, may magandar man na nang nas iyang pako na man diyang makina, nasod ang langgam didto og maoy miguba sa makina og nakras ang eroplano. Langgam ra. Sa pagsigi na tugtuon ana nga makalupad sa hangin ang eroplano, makakargag bugat kaayo, dapag mga missile, dapag kuan, langgam ra di ay mo'y makahug ana. No? Sa kanindot sa imong motor, nindot kay imong motor, mahal kaayo, tag 1 million, tag pila na ka million imong motor, iro ra di ay mo'y motumba ni mudasdan. Di ba? Ingon ana ra din naka-fragile. Barko, Titanic, nabuslot ra di ay sa ice. Kasimpol ra di ay. In short, di na lang tamag bakak-bakak na kining atong mga human inventions kasaligan. Inig abot ana sa iyang depikto, makaingon kita di giday kasaligan. Mao na unsa may kasaligan, ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo ra gyud mo na si Juan, bisag ang tan-aw sa mga tao niya mura na siya Ginoo, niingon gisa dili ko mo'y Ginoo. Klaro na nako. Ayaw mog salig nako. Ayaw mog huna-huna ang ako'y Ginoo.
dili ko mao'y Ginoo. Iya ginanggi klaro, pero karon ato mga leaders sa nasod, sa simbahan o sa gobyerno, daghan kay ato mga leaders way siguro hasta ning nagwali magpaka-Ginoo. Murag yug kita'y tag-iya sa kamatuoran o kita nagitag-iya sa kinabuhi. Hasta sa mga ginikanan. Di ba? Mura mo Ginoo sa inyong pamilya. Nga malatusan lang gin inyong mga anak tungod kay dili mo tuman sa inyong pulong. Ana, ngilingya imong tupad. Inawa jud ka kapangasaba sa imong mga anak. Nawa ka kapangasaba. Mura mo ka Ginoo. Ang pari sad samot ng obispo, mura sa mga Ginoo sa ilang mga katungod. Gipangutan ako, padir, wadyo ka kapangasaba sa sakristan. Gipangutan ako no. Perting kasaba. Mo na constant renewal. Atong usisahon atong kaugalingon. Unsa mang mensahia ang atong gisangyaw, ang mensahe ba nga nagtug-an nga ang Ginoo mo'y manluluwas, o ang mensahe ba nga nagpasalig na ta nga kita'y manluluwas? Usok ng mga termino diha sa ato mga politicians, nabudol ko no, nabudol sila. Kana bang mosalig ka, unya inig resulta di ay the opposite happens. Porting tamisas pasalig, daghan sa kayong mga babae nga nabudol, tamis kay pasalig ang lakip, tukhangon, paghuman suka-suka, buwa na mo tunga, so magsige na lag pamalikas, magsige na lag panunglo, may ratag, mamatay kang buwanga ka. Ang nagi sa uban, gipangasawa yun, pangasawa, unya dito, sus, kusugad ang mga bit, sus, nganong nasugba, man ko aning panuway, dako ibawaan pa na akong maod ay ni batasan ni buang-buang. Ay magkabalaka mga babae, daghan sa raw mga laki nga nahimong bana sa mga buangon nga mga asawa, purtis ang kusugang mga bit sa mga asawa karong uban. Sa kinsa na lang sang laki ang kuyug-kuyugan. Usahay apil pa niyo usahay. Ana. Mga bakakon, nga naman, kay kita na may nagpaka-Ginoo. Muna, dinhi sa atong unang pagbasa, giklaro gidinhi nga matod pa ang bakakon kana giyong moingon nga si Kristo dili Ginoo. Nga ang mga pulong ni Kristo dili angayng sundon, dipindi lang kung muhaom nato. Ang gusto ni San Juan, kitsa to'y gasulti dali, si San Juan, ang gusto niya nga sundon gid nato ang Ginoo. Makasunod ba ta niya? Matod pa niya, yes. Ngano man, kay dili na mo kapamakak, kay gibubuan mo sa Espiritu Santo. Pasabot, kung maminaw lang ta sa Espiritu Santo nga mosulti nato, unsay angayng isulti, unsay angayng buhaton, di kita matumpawak sa bakak. Muna karong panahon sa eleksyon, mupili naman sa ta, atong ampuan ang atong pagpili. Dili lang nato sige haglantaw-lantaw kung kinsa to'y manghatag kuno, di man sa kumutuog na ay manghatag kay wa pa man jud ko kadawat manghatag. Hapit na lang ko mamatay siging apil aning eleksyon, wa jud ko wagi ni tonol nako, pero ingon sila na ako no daghang ni tonol karon na ba naawa tubag mao lagi na awa man tingali. Dili na lang ta motuoan ang mga tunol-tunol, pasalig-pasalig, unsa may atong tuuhan, pangutana sa Espiritu Santo. Kining iyang binuhatan, Lord, kining iyang mga gipanulti karon, doon na ba ni kamatuoran? Maingon din ng Espiritu Santo, sulay lagsubay ang iyang track record sa iyang pagkatao. Ayaw tuo sa karon. Sulay sad og suta ang gahapon og ang kaniadto. Dili gani siya permanente sa iyang baruganan, biyain na. Dili gani
maayo ang iyang binuhatan kaniadto, nya karon ikalit lag ka maayo, ayaw nagtuhoy kay mabudol ka na. Ana no? Nya sa inyong tanaw naa ka tay maayong pilionon karon? Na kamo na magigo, pangutana sa Espiritu Santo. Di ta magsalig sa gipangsulti lang sa tao, kay di ginakasaligan ang tao. Unya sa atong ebanghelyo, si Juan giklaro niya pagsulti nga ang musunod kanako nga di gani ko takos mutangtang paghubad sa higot siyang sandalyas, wa ninyo mailhi. Naa diha tipo ninyo, wa ninyo mailhi. Pasabot ang Ginoo di ay kinahanglan sad atong pangitaon. Ila-ilaha gyud. Ngilingay mong tupad ing na nakaila nakas Ginoo. Mutan na ba? Ina kanus amo nagkita. Kanus amo nagkita sa Ginoo. Oh, daghan nato wa sad kaila. Nya ako gini sige balik-balik aron masud gini sa atong hunahuna nga matod pas Ginoo unsay inyong buhaton sa labing ubos mao nay inyong gibuhat nga rinako. So kung gusto natong mailhan ang Ginoo, anha ta mangita niya sa labing ubos sa atong katilingban. Bitan na din ka ng mangayo nato dinhi nga mga diin na sila gikan, ngayog bugas, ngayog tambal. Ang akong iangga ana mao nun sa itawag diri sa atong mga staff, Father, naa si Jesus. Daghan lagi kay nang papel kay ato man silang pasuwaton. And then, diyan na sa mga Jesus, Father. Nako, so, di dyo kumulakaw kaya bisag padong na kumulakaw, naibutang papel dito sa lamisa kay pirmahanan. Father, si Jesus na pirma kay Jesus, kasabaan niya ta ni Jesus. Ana, mao na kining ato mga slat-slat para gini ni Jesus. Di ba? Saman, tuo mo dili. Nya namalit na mog slat. O ka na. May gamay pa kay tagalin I know, ato pa to tanawon ang bangko. Atong SBF dag para manin ni Jesus. Kinsa ba mga Jesus? Ang atong mga panday ang nagtrabaho aning atong kumbinto nga 14 taong bulingitag mga naong tungod anang abog. Nya nabayran na to sila pero ang nag-shoulder ang atong contractors nya wa pa man nato mabayari atong contractor sa kompletong bayad. Sumurag yapon sila si Jesus nang inahanglan. Muna padayon tagpalit ang atong SBF dag 47,250 slots pa ang atong halin, napay 12,750 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,356 na ang ato sad nga nadawat. Salamat sa Ginoo. Ginagmay pero naagyoy ni increase. Unya ang atong Santo Niño's Healing Gifts kaning SNHG ang atong halin 9,944 na, napay 30,056 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Karon raning January or February 1 kutob ang atong pagbaligya ani kay ato maning gamiton adtong Christmas, nagamit naman nato partly niya karon nining atong Santo Niño nga festival. Nasa ni siya 25 slot challenge nga tag 2,500 per challenge. 140 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan atong mga slotters, salamat kayo. Nya kining atong YouTube channel ato gining suportahan kay adtong November nakadawat tag 211,000 kapin, ambot ka sa December, pero karon kay January ato na sang sigihan og support kaning Padre Siano Ubod, no? 213,000 atong subscribers,
sige lang gid mo anig like, share ug uban pa kay ang ato sang income ani ipanghatag nato sa mga Jesus nga moanhis ato. Nya kining tuig 2025, tuig man ni sa grasya, Jubilee year, tuig sa kalinaw o kalipay, aron ato ning masuportahan, maghago ta pinaagi og pagprosesyon sa atong patron dinhi kaning San Vicente Ferrer kada Huwebes sa gabi human sa misa sa alas 6. So karon Huwebes maron balik na sa tag prosesyon. Ato ning gibuhat tungod kay miilata nga si Jesus kun ato gyung isentro sa atong kinabuhi, maluwas kita. Pero di na kita mo ila nga si Jesus ang manluluwas, nya kita na mo'y magsugod og luwas-luwas atong kaugalingon. Matod pa ni Jesus, kinsa tong maningkamot pagluwas sa iyang kaugalingon, kinabuhi, mawad-an niini. Pero kinsa tong mawagtangan sa iyang kinabuhi, alang kanako o alang sa akong mga pulong, makabato niini. Mao na si atong style dinhi, no? Sige, last nga lingi sa imong tupad. Inasugod karon, kaila na jud kon Jesus. Ina. Kaila na kong Jesus. Igagi ninyo dito sa inyo na dihay mga nagsigig inom, kung saan may mga itawag. Labing ubos man na atong tanaw. Mauna sila si Jesus, nag-inom, upaitog. Nya pagsaka nimo sa inyong balay, kuto-kuto lang computer, sige pag computer imong anak, wapaitog. Kung saan sa imong isulti. Si Jesus nagduwa pa. Ano? Nya matog dayon to. Hala, si Jesus natog. Nya inigmata, gigotom si Jesus. Ay mo na san pakanon. Di jud ka musuko. Labing ubos tinuod na kay tapulan, adik ay sugal, adik ayo sa computer, pero Jesus ba yan di ba? Mao nang ningon si Jesus, gigutom ko, inyo kong gipakaon, giuhaw ko, inyo kong gipainom, etc., etc. Sige, manindog na ta mga nakaila ni Jesus. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang Dios mitawag sa iyang mga pinili aron magsangyaw sa iyang ebanghelyo. Kita nga nagsunod kaniya masaligon nga moingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang Dios padayong motawag og mga tawong matuohon, babaye man o lalaki, aron mga lagad dinhi sa atong lokal nga simbahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong panimalay ug mga kahigalaan hingpit nga motubag sa tawag sa atong pagkabinunyagan ug mudawat sa grasya aron pabiling abli sa tawag sa Dios sa pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga kabatan-unan mulahutay diha sa paglaom, masaligon nga ang Dios nagmakanunayon kanila diha sa ilang pagpangita alang sa mas halawom nga kahulugan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga idaran, ang mga nagmingaw, ug ang mga masakiton, makaamgo nga ang Dios nilihok diha sa kahimtang sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Nga ang mga nangamatay, malinaw mo pahulay dito sa gingharian sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Dios among magbubuhat, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo sa pangama nila ni San Basilio ug San Gregorio, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-unga nga maluluy-on ang mga gasa nga among gihalad dinhi sa sagrado nga mga altar sa piyesta nila ni San Basilio ug San Gregorio, mga obispo. Hatagi kami sa pasaylo aron maghatag kami dugang o dungog sa imong ngalan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon diha kaniya misidlak sa kalibutan ang usa ka bag-ong kahayag, ang Dios nahimong tao uban kanamo ug ang tao nahibalik pagkahiusa sa Dios. Ang imong anak sa pagsulob sa kaalaot sa tao mihatag og walay kamatayon nga dungog alang sa may kamatayon nga tao. Kining kahiusa nakatingalahan tali sa Dios ug sa tao maoy nag-uli nganhi kanamo diha kang Kristo sa gasa sa kinabuhing way katapusan. Ug busa sa among kalipay nagaawit kami sa imong himaya duyog sa tanang panon sa mga anghel diha sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, atagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy,
mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa kahanduran. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Flickers in the sky, a tiny star lights up way up high. All across the land dawns a brand new morn. This comes to pass when a child is born. A silent wish sails the seven seas. Winds of change, whispers in the trees, and the walls of doubt crumble to center. This comes to pass when the child is born. Magampo kita. Human kami mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami o Ginoo nga tungod sa panig-ingnan nila ni San Basilio ug San Gregorio, maningkamot kami pagsangyaw sa ilang gituhuan o paghubad ngadto sa buhat sa ilang gitudlo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos noon nga kalig-on, divine strength. Nya mahitabo ra ni kung magpuyo gid ta sa kamatuoran. Nya
Atong padayonon ang pagpuyo sa kamatuoran nga mao ang pagpaambit sa atong mga grasya nganhi sa simbahan. Padayon tagpamalit aning atong mga slots is BF DAG 500 pesos per slot. Is in HG Kotobra ni karong February 1 100 pesos per slot. Ang atong prosesyon karong gabi, akong giawhag ang tanang mga mandated organizations o mga parishioners ato ning kuyugan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. It's time for us to make our dreams come true. A guiding voice will tell us what to do. It's the time to change ourselves and show the world that we still care for men, and we lead them there. We lead them to a place beyond the sea, a place of love where everyone is free. Don't despair, the path to happiness is wide if we must change.